Ito mga pag-ampo, no? Naagyoy katubagan sa tanan mga kaigsuonan. Dili lang yun nato limitahan ang gahom sa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Munang karong kabuntaga, no? Ang pag-challenge sa Ginoo dinhi kanato is kinig yung padayunon yun nato ang ato ang prayer life mga kaigsuonan. Kay ko ang tawo walay pag-ampo, oo, iyan ang yung giila nga kaya na niya. Nagsalig na siya sa iyang kaugalingon. But kung ang tawo is kining mag-ampo yun, nag-ilag yun na siya nga wala yun siya mahimo kung wala ang Ginoo. Manginahanglan yun ta sa iyang giya, manginahanglan yun ta sa iyang tabang, munang mag-ampo yun ta diha sa Ginoo. Ato lang timan-an mga kaigsuonan, no? Ang pag-ampo is kinahanglan ng yun nga himuon na yun nato ni nga lifestyle, no? Oo, lifestyle. Kay kini mga butanga mo man itong way nga kita maka-communicate yun diha sa Ginoo, atong mapadayag, no, kung unsay naa sa atong kasing-kasing, no? O kini pod diha sa mga pag-ampo, diha gyud no mamuhat ang Ginoo. Ikaw ug ako bunga gyud kita sa mga pag-ampo. So kitang tanan di gyud nato undangan ang pag-ampo, muhatag gyud ta og time gyud no sa pag-ampo diha sa Ginoo. Ang tanan kung unsay naa nato karon gikan gyud ni sa Ginoo, mga bunga na gyud sa mga pag-ampo nato mga kaigsuonan. O naakay mga mga situation karon nga unahuna nimo nga grabe na jud kaayo, no? Di na jud nimo kaya ang pag-challenge ni Ginoong Hesus na kanato karon. Have faith diha sa imo mga pag-ampo. Muduol jud ta sa Ginoo through prayers mga kaigsuonan. Sama sa gihimo sa Ginoo, no, nga nakita niya ang usa ka kahoy nga igera nga wala kini namunga. Daghan kayo siya nga dahon. Pero wala na munga. Sa dihang gibungat sa Ginoo nga ikaw, no, ikaw nga kahoy nga igera, sukad karon wala na makakaon sa imong bunga. O nakita man nato, no, nga nakita man sa mga tinun-an nga pila ka adlaw nalaya na gyud siya, no, gikan sa ugat ngadto sa iyang tumoy, no, sa iyang kahoy. Og diri nakita yun nato nga nag-challenge yun ang Ginoo nga diha yun, no, sa tong pagsalig kaniya, diha yun nga kung nagyutay dako nga pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesus, makakuman gyud ta sa tanan nga situation sa atong kinabuhi nga mula tigiw mohawa, no, makabadlong gyud ta sa tanang mga nakahasol sa atong kinabuhi. So padayon ang yuta nga kining atong mga baba, no, ang mapagawas lamang yun niini puro lang yung mga positibo mga butang, a word of declaration mga kaigsuonan, kay there is a power gyud sa imo mga baba sa mataglitok nimo mga kaigsuonan. So mo nang dinhi ang ato lang yung tugutan lang yun nato ang mugawa sa to mga baba is more on mga praises, no, pagpasalamat diha sa Ginoo ug kining paghatod yun og pagdayig diha sa tong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Og ikaduha pod nga gipaabot sa Ginoo dinhi kanato is sa forgiveness, no, nag-emphasize gyud sa Ginoo diri nga unsa ka importante ang pag-release, paghatag o kapasayloan sa matag usa mga kaigsuonan. Ug atong timan-an kining pag-release og forgiveness mo ni siya pinaka-crucial aron mahimong effective ang imong mga pag-ampo o nakay mutubo ka sa espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. So kini siya ang gibutang diri sa Ginoo, no, atong basahon para nagyutay sumbanan, no. Sa verse 25 day mga kaigsuonan, no. Ningon diri, no, inigtindog ninyo aron magampo kun aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa
Pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atoa sa langit mupasaylo usab kaninyo. So muna gisugo sa Ginoo nga kinahanglan jud kita magpasaylo jud ta sa tanan nga nakahatag og kasakit kanato, nakasala kanato og sa tanan nga ato nahimuan og dili maayo mo release jud ta og pasaylo mga kaigsuonan kay kini mga butanga kung magpabilin na siya sa tong kasing-kasing no, kung magpuyo na siya sa tong kasing-kasing, maghatod na sa kadaot sa imong panglawas, pangdaot sa imuang kinabuhi, pagdaot pod na sa imong espiritual nga pagtubo ug kini pod siya kini mga butanga usab pod ni siya nga factor nga makababag no, makababag sa pag-release sa panalangin sa Ginoo dinhi kanato. Oo, munang diri aron mahimong effective ang atong mga pag-ampo diha sa Ginoo, ang atong mga gipangbungat diha sa Ginoo, gusto lang yun ang Ginoo nga dapat hinluan sa nato ang atong kasing-kasing, dapat hinluan ang atong mga nakatago diha na no, ipapurify pa yun nato na no diha sa Ginoo. Kay gusto yun ang Ginoo nga dapat hinlo yun atong kasing-kasing no, ug una-huna walay mga nakababag nga mga kasuko, mga kapungot, mga kalagot no sa matag usa nga makaigsuonan. Oo, aron ang imo mga pag-ampo is madawat ka na no, mapaabot ka na sa trono sa himaya sa Dios ug walay makababag sa imong mga panalangin. So mo ni siya purpose no nga kinahanglan yun ang forgiveness, ang pag-release o kapasayloan mga kaigsuonan. Oh, so salamat kayo no sa pulong sa Ginoo. Magpatabang kita sa Holy Spirit no nga palig-unon ta, himuon tag strong ang atong pagtuo diha kaniya kay kung naa may mga bagyo, mga hunos nga moabot sa tong kinabuhi, dili ta matarog mga kaigsuonan. O ato lang pong i-remind ang ato ang kaugalingon, i-evaluate nato nga unsa pa gyud nga mga areas sa atong kinabuhi no nga need pa gyud i-strength nato atong pagtuo. Need pa gyud nga palalumon ang atong pagtuo. So ato nang i-evaluate dayon, take time na pud ta nga magpasusit ta sa Ginoo no sa ato matag usa nga kasing-kasing o basin na pa mga nagpabilin diha nga makaigot-got, oo, mga unspoken nga mga kaigot-got no, mga wala pa ta nakapa-release og kapasayloan. So gusto lang yun sa Ginoo nga moduol ta diha kaniya nga hinlo ta no, ipapurify lang yun nato sa Ginoo ang atong kasing-kasing aron kining ato mga pag-ampo mapaabot, musulbong yun diha yun sa trono sa himaya sa Dios o kinato mga pag-ampo madawat yun nato ang katubagan mga kaigsuonan. O kato lang no, God bless no ning adlaw. Salamat yun sa iyong pagpaminaw sa ato ang devotion o salamat yun sa mensahe sa Dios kanato karon siyang pagtudlo, pag-correction nato no, yatang gi-correct o gibadlong taniya, gipalearn taniya. Salamat yun sa Ginoo. So kung ato ning dawaton kung ato ning dawaton ni iyang mensahe karon ato i-apply sa tong kinabuhi, makasinati gyud tag mga dagkong mga butang no, ipa-experience gyud na sa Ginoo dinhi kanato o makasinati pud ta og pagtubo sa ato ang relation diha sa Ginoo no, na at mumulalong pagyud ang atong relationship diha sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa ato ang pagkinabuhi, ang Dios magapanalangin diha kanimo. God bless and don't forget to like, comments, share and follow for more no sa ato ang devotional nga video mga kaigsuonan aron daghan pag yung mga anak sa Ginoo makadungog, makadawat sa pulong sa Ginoo. God bless. See you tomorrow. Bye-bye.